Guys, bulanghoy and ginamo sa gatang pa-snack na tos nagtrabaho. Batikin! Kumbati na maskin-kin guys, o kuan. Saking sila sa Kuya Gael ganina bunbun. Hi guys, good morning. So karon is a second day na karon sa trabaho dadto sa mga division. So magdako dadto snack nila. So dira guys, bulanghoy and ginamo sa gatang pa-snack na tos nagtrabaho. Semangka. Ano ra ka kain sa madamag ka? So haringat na dato nila guys, ubani ko ninyo. Karon maka-snack sila. So ikaduharon ka adlaw sa patrabaho nato dito sa division sa bahay. Visit. Butang snack ninyo. Alright. Ngantan ninyo guys, ginamos parisa nato og bulanghoy. Mga an ba mo ingani? So makarilit dani kamera gazet din taong dias bukid. So kana mga dots diha, bitaw katong mga tubig-tubigan di to karilit na di guys, di man mga bulanghoy. So this is it guys, ako dari harginita. Init agad tungwan, dari ato sanay sa kanar ka day. Yo. Diana. Snack. Okay, tas pa dunon guys, kinarong di matikangkang ning atong trabaho. So manay pares guys, ginamos and bulanghoy. Wow, lami kadzo. Dana guys, mga ana mo. Si Kuya Gael, ha, kasuka si Kuya Gael dari tiguan guys, dari tabang si Kuya Gael. Maso gani kami tabang sa Kuya Gael. Thanks Kuya Gael. O may klase sila karon guys. Okay. Second day na karon guys. Sa pag trabaho dari sa division. So at least then na guys. Hala, hapit na mo sang kadad to. So mahuman jud siguro ni karong adlaw guys dari pagpile dari hollow block. So ikaduhang adlaw pa ron. Bro, sama niya. Okay ra? Okay ra? Sure ka? Pagtara mo. Mazugas Kuya Gael guys. Okay ra lagi. Putabang mazugas Kuya Gael guys. Basta wala may sila klase. Putabang sa mga gibuhatan na sa bahay. So karon, hintabang sa dari guys. Og masa-masa. So dali raya. Okay raya? Di lisad? Pag sure. Nagahukas. Murag nakaglawas. Pastila panuhot dana. So na guys. Lugway na isang kanding ni Kuya. Di dari dia. Kapabadad tong laki. Yo, pang-snack sa mo yo. Snack sa snack. Diyan na natin, kuha na. Isa na yung oras, alas 9 na kapin. So, lami ka guys, sa ilang snack na. Bulanghoy and ginoms. Butang dali na butang Snack na. Butang na. Pero managan. Snack sa. Saba yo! Ano sa yo? Sama na. Naman abi. Ala, gatengak-tengak in taon sila sa Pajibar. Kin, kaliguon sa akin. Kasukas in taon ni mga dagtaglawas ang panuhot dani. Pastilan. Hindi ko nga sa Pajibar. Ya, pag-snack na ya. Ha? Oreo! Ah, gapapansin, be. Gapapansin si Oreo, guys. Barag lagi na. Ito lagi kalingkod kayo mabuling ka. Gapapansin. Gapapansin. Oreo. Gapapansin. Okay, mga-snack mo sila guys. Nagdiha ka bata gatunga sa Pajibar. Natagaan pa din sa kuya ang gamadya may raluza isa ra magkapuyot pastilan. Sara kapuyot nga Pajibar gi dunong kim-kim. Magtanga-tanga ra man sila guys sa kaduok. Kumati kim. Ramo dak kim. So this guys taas na ang file. So dari. Human siguro ni file ron sa hollow block guys. Ayan. Salamat. Salamat sa Ginoo kay napaila na yung tawag atang dari. Ayan, paspas pag siyuyo mo file. Munang dali ra guys. Oh, thank you Kadzo. Thank you Lord. Okay. Pag si Kuya. So yung mga Kuya, pangaligo untan mo unja. Pastilan king hukas-hukas. Gipangalimot ana guys kay init naman. Ha? Taga ejud si Kuya kay nag-work man si Kuya. No. Nansa naman ay mura naman gi. Iring. Nang ibidli. Snack na, snack. Yo, dali na, snack na. Alright. So nga na day guys mag-file di jud lalim no. Kay bugat ba dyan ang hollow block guys. Awa day kinas butang Mga kwan si butang nas kwan. Bunbun. Alright. So, Bunbun Beach. Bunbun Beach mo kuno guys. Bunbun Beach. Okay.
So, this is it. Pang-stock sa mo. Sa ato tabay day ta. So, balik ra ko dyan guys. Ato rang tanaw nun dyan. Ug asa taman ag mapailan nila syuyo. So, basta mahuman na nila karon og pile. Karong adlaw. Basta tang mahuman ron og pile guys. Isi. Piskan na ta day. Dali. Pisik. Pisik. Dali na. So, balik ramin dyan dari guys. Snack na! So, agkari guys, nga kabilya. Kani, mo na si Zay. Gamon dani nga, banggira. Dari guys, no? So, natay pamutang dani mo netang banggira dani. Ano ko kay baw dato, basta yung butangan pa o banggira. Dari nga side, butangan o banggira, Gab. Dari nga side, butangan pag banggira. Dadto, dapit? Butangan banggira dito. Butangan ko na pa dito banggira, guys. Alipod. Kuha isa. Ano? Ano? Kumbatikin. Kumbati na mas kin guys. O kuan. Saking sila Kuya Gael ganinag bunbun. Saking. Pagkana ya? Magisan nina. Ramo. Nan sa mga bata guys. Mga initin siguro naglawas. Kay di man magisan nina. Bulanghoy sa tayo. Kay ladug bikire. Bulanghoy. Bitaw. Mas lami pa dyan bitaw ag bulanghoy yo kaysa paano. Asay mo ganahan, bulanghoy pan. Ano ito pang? Ay, bulanghoy. Kaya busog pa no? Ha? So guys, mas lami dyan bitaw ag bulanghoy. Diyan parisa na tagingan na. Aw, fights kazo. Yan o. Aw, arang. Grabe kisang lamia. Sama tog na ikubaw. Sababoy. Sama. Sama tog na ikubaw butangin o. Parang lamia dyan kazo. Nahala, pang-stock sa mo. Na parisa imlan ubog ng tubig aw. Okay kazo. Yes no. Nganta ninyo guys. Mang-snack ta ginams with bulanghoy nga lami kazo. Isa imong ganahan takya. Isa imong ganahan kimiyat namin. So guys, balik kami dari anja guys. Tang tanaw ano ka sa taman ag ilang ma-file sa lublak. Kung mahuman na ba to nila kung mas maadyo ug mahuman nila rong adlaw ag file kay rong kwantas kwan atang swildoon kagwang mo na tay swildo na guys. Asa na tadanig pang swildo. Ti nagbursa guys. Bis ti pa na sa mo to ka ti madamag ka. So, dara guys, ag ilang gipang saking ganihan ni Kuya Gael nga bunbun wala man ko ka video pag saking nila kay di ako gibuhat ng laba ko. So, na guys. Daghan na ha. Sagdi, daghan na ilang na saking na. So, baso lang maigo ni nga mga bunbun. Ang tanaw naman nata guys. Basing maigo pa rin na. Para dito apil sa flooring and para sa banggira. Okay. Ha? Ito siya ng siksiha. Ang siksiha gamang kim-kim guys. Ay, shush, timbangan. At least, nakalaban ako guys. Kaning bukad nag-init. Parang naka-nice. Kuhan guys, klima. Bukad na. Bukad na gatang haring adlaw. Haman, katungkuan. Okay. Chicken. Yes. Kapit na. Kanan tayo. Saan? Chicken. Garaan zid. A few moments later. So guys, maghatod sa kong snack nila. Kay hapon na. Alas 2 na kapin. So, ting snack nas mga person. Lagi ka ma. Slide ka. Badan dyan ba siya? Hinay lagi ka madamaag ka. Ikaw. Maghatod tag. Ilang ma-snack. Pag hinay lagi ka madamaag ka na yung mga bato. Kuming badzi. Alright. So, lilita na rin guys. Kumana? Balhin na ka. Dana. Oh, dana guys, ha? So dana guys, tiop nagdari dapit ya. Tiop nagdanatanan. Alright. So tanas yo dito na file tas pikas. Okay, so dana guys, tiop nagdari. Okay kayo. Humanag ito guys, di ana humanag ito din tawag division. So karong adlaw na human og file. Division dari. Ato pa dito nga guys. Ngam kayo. So, dapat dari setengah dia, guys. Okay, na naman, Zid. Okay. So, kari may last pailan. And dari setengah. Okay. Nay. So, karong adlaw, guys, mahuman Zid siguro file. So, doha ka adlaw file dari. And maka flooring siguro digit. So, mo-update ako ninyo, guys. Alright, second day of
Trabaho sa atong division. Paspas. Butangi pag-isaksa mo. Dari. Snack na nila guys. Di pa na palaman. Muray ko na. Mamusog guys. Yes no. Nice sliced bread and apoy peanut butter. Asa pahiran pa? Pahiran og sulignom. Magbagnod og sulignom si Papa Gabriel guys. Sa mandapit. Dari mga kahoy? Dari. Ito nga dito sulignom. So mga kuan na naman nakapaya siguro. So, tulo di ay guys. Alright, hapit na guys. And dari na lang may last. Dari setengah. Ano sa sulignom guys na? Muragas pa no? Ano sa ibagnus? Nas mga kahoy karon di pa siya anajun. Okay, tiop na dari guys. Alright. Gida ni tahok si Iritil isang gi ampun. Ang gipa ampun kay la. Hinay. So last taon guys sa Hello Black. Alright. Okay. And paghumanda na guys. Okay guys, tiop na sabat. Yo. Wak. Madaman ka kanara may kabilya. Wak po ka. Okay, hindot na guys na. Hindot na na division. Ha? Okay. Dari guys, kay magkuan. Kuan si nga na siminto. Namilit. Hani man. Sagad po. Lagi, what's up? Alright, ito na guys. Tara, rabat po. Dana, butangan o banggira. Ano guys na? Nabuhusan naman ay darig pusti. Nabuhusan naman ay pusti dari guys. Buhos. Dari pud. Oh. Yan na guys. Alright. Okay. So karon naman dari nga side. Uy. Tauran og Hello Black. Okay. So dari tasad sa kwarto. Okay guys, yan na. Ay pintal. Napa di pintal agsino. Kator ka. Iyaw di ay. Mana pintalan una. Kauna no. So na pa nabilin sa atong semento, be? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, ha? Bibi pa man ka hantud ron. Ha? Bibi pa ka. So maigo pa siguro ni guys pang flooring dari kwarto. Uban. Ang problema naman nagbunbon kay murag gamatoy na laman to guys. Dami portahan ha, may flooring. Oh, di ba? Tikang nun. Guys, tikang. Nahabang. So guys, padung ko daris bay. So atang lian og wow, di na guys. Suma na gazud. Alright. So di na guys, be tang lian daris kwarto. Alright, di na guys. Nahumana nila og pailog Hello Black. Di na pikas nga side. So dari sa tengah, division sa tengah. Okay. So this is it narang makanding. So dari sila guys ibutang og gabi Ni sila dani kay aron limawanan ug mubunog mangganig uwan. So ari sa sila dari kay paman flooring Pero puno ma flooringan na sidya. Ato na sidyang himuan dari og bye-bye dari sa tubangan. So gamana naman sila bye-bye dari guys kanang mga buhion. Karon na sila mabunag-bunugan og uwan. Okay. So di na guys nahuman na gajud. Thank you Lord. Salamat ka Adjo. Thank you so much. Kaya di na gajud guys. Napaila na yung taon para sa division. So, natiop na. Dana guys, kuwang nalaman dyan og portahan and bintana para sa mga bintana. So, nanay portahan og bintana guys. Balhinan na natin dazon. Sa iduga dyan. Yes no? May magaling ati So, dana daragi butang na sa Papa Gabriel ang mga kahoy. Ang katong ipanggama ni sisang damba. Kani guys. Sige ka magdamba katong pagtuko din So, dana sa panapli na. Kaya po magamit ang sa dari guys. Puhon, magamit ang sa dari skilled.
No? So, daghan ay kagamitan ng atang kahoy. Oh, daghay magamitan ng kahoy guys. Ayan. So, ayan guys. Okay. So, din na. Nakamanagazag file. Ag division. So, dire. Basin ugma. Umao na ilang gamon ugma guys. Kaning ba ang banggira. Ay, di ay. Abaw lang ka guys. So, kung saan nila. Basta kayo sila bahala guys magtrabaho. Alright. So, dari mga sako. Kaya gamitin pa na sa pa na. Bunbun o graba. And then, hanggang sa minto na ito, pila kasako na bilhin na ito. For mga kuan na siguro na guys, 12 ka book. 12 kasako na nabilin guys. So, at least, nakamana guys. Nakamana division, that is bye. Ayan. Thank you so much Kadjo. Salamat sa kusang gazuan kay paspas Kadjo mo trabaho. So, orang gazag Kadjo kasulit, ag imuhang inadlaw ni Dja. Kay di Dja siya langan-langanan. So, muna yung kabiliban ni Dja guys. Kaya di siya langan-langanan. Oh. Alright, ito pa ko ano. Bulitanon pa puti na guys. Kaning anghaw magtanga na. Bulitin pa but kaya na. Bulitin pa na siya diha. So, guys, grabe, makalipay, maka-heart-heart sa mata nga ingani nga na, nakita na. Balag na may lusak kog, balag na kabay lumig, halo black, at least, na. So, nakabay lumig, nakagamit na mi guys, og halo black. So, to na guys, nakabaylo na mi og 200 kapin, nga halo black, 200 ka buok. 200, 200 kapin. So, tingan mas ating nga katong tag-idja sa halo black, may sila nga di pa nila gamitin. So, kuhuna, o maka, kuha na ta guys, ito silang ilisan, kuhun, o ilan ang gamitin, hapitan nila gamitin. Ingan na sila guys, pero di pa karon dugay pa. O, at least na guys, nagamit, di ma sayang ilang halo black, di magabok, kaya na dapat nang madari. Yan na guys, yan na gajud. Thank you so much Kadjo Lord. Basta jud mo ni guys, magampo lang mazita kanunay nga, tagaan ta kanunay mazumpang lawas kanang makapaningkakay pa ta. So, pasalamat kog dako dito sa among baboy kinahalin ni tao nung ngaton so mo to nakapalit mig simento nakapalit mig kabilya and then dapi nagpaham na mo dares ilang halo black ilang ipabaylo at least na guys napiot na. Ay salamat Kadjo, thank you Lord, thank you, salamat pud Kadjo guys sa pag-uban ng kanunay. And then ugma basin og kinina flooring na sa kwarto na guys. Hala, ginako, thank you Lord. Napodari. Diyan nagatang abuhan. Hala, hapit na gajud guys. Nagatang na pang agam na pang tiguman ni puhon guys. Agam na pang mangitaan ni paagi aron makuan bintana o purtahan. Ikadyo guys. Bintana. Nalipay gajud ko guys. Gajud ang ngisi rong adlaw. Bahalang na paspaus ang tingag. Kay ngano na yan nakita na gajud. Salamat kay Kadjo. Thank you Lord. Salamat sa kong dakas kay tasan. Na guys, kita na gud. Kita nagtanang kahag. Ug salamat sa tanan ng mga sponsor diha sa una pagsugod dani sa mga bahay. Thank you so much. Dana nalihik na. Yan na guys, division. Thank you. Apa, ganito na. Napluringan na. Ay, salamat kay Kadjo. So guys, wala ko magdahom mga ingani nana. Sa una naghagas ang ipangandoy guys, kamalig. Dani sa una ni gito ko dani sa pagkuan nga mag-vlog nga magtukod ko kamalig dani dos andanas. Nakaron nagnatukod labaw pa mas kamalig. Salamat Kadjo Lord. Dalam na guys, mga tiguwang ta di na tama. Budak-budak kang uwan. Guys no. Ngayon nga kamalig ra ang ipangandoy guys, pag tagaan tag di kamalig. Salamat Kadjo. Salamat sa katong mga sa sinugdanan pala man sa mga vlog nganing uban namo nakaibaw gud sila sa among daily life dari sa probinsya sa Bohol. Salamat Kadjo nitong tanan guys. Salamat. Oh, thank you so much Kadjo Lord. Salamat. And also ang pinaka kuan guys, napasalamat ka sa kog dako ni Florami kasi judge mo nagdaan na din sa YouTube. Thank you so much Kadjo Flor. Well, love you. Amping kanunay. Og di pa tengad ni Kuya Ken guys nga si Judge mo nag-encourage na nga ma mag-vlog lagi ta kay gusto lagi sa mag-unbox and then kato natuman jud guys agi sang unbox kay gituman jud ni Ate Josephine. Thank you so much Kadjo Ate Josephine. Isa pud si Ate sa mga naghatag og kanang kuana guys ba. Parang ning-inspired pud si Ate nga sana isa gud kung gikuan ni Ate nga kaya mo yan. Ano so matas. Thank you so much kay sila kanunay po guide na sila kanunay na guide na mo. Lipay ka nga na nagateng koan. House. Sa may mamatiti nila.
Salamat ka, tay. Salamat kay Kibayan ninyo kanon. So guys, pasalamat sa Kinkin. Kay kanunay mininsuga ubanan sa mga daily vlog. Thank you so much guys. Ay, hiwi. Sabi naman na siya. Kaya ako na puhon. So, dala guys. Salamat ka, Aju. Thank you, Lord. Ana, kita na gyud guys. Salamat gazud. Ana, hapit na gazud. So, another ipon, another panapad guys para sa among bintana and portahan. So, ayan. So, agkaring simento. Dapat man tayo simento guys. So, dapat tayo magamit na rin pang flooring. Ayan. Ala. Thank you Lord. Thank you so much. Sumadon ako guys. Muli na ko. Guys. Huwag maura nihang vlog karong adlaw. Salamat sa inyong pag-uban naman guys. Sa mga another vlog. Second day of trabaho sa division ha. Dito sabay, gikas bay. Oh, magtiwas ako dari guys ang ginbuhaton. Hugas kay mapayang paghuman rug laba. Mapayang paghuman sa labunan sa kaplangana. Dala pa yung hugasan guys. Tara. So guys. See you tomorrow guys sa mga another vlog. Bye. Nang-snack na sila guys, nang-snack. See you tomorrow. Bye-bye guys. Kamang hi-hi sa kuda sa hinay-hay. Mang-hi-hi sa kuda sa nilabhan ng mga hangirunon. See you tomorrow guys. Love you. Amping mo tanan.